Magsugod na ang atong panagtampo karon with an open. Human ini pabilin ta magbarog alang sa Philippine National Anthem ug Sugbo Hymn. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Almighty and loving Father, Creator of the heaven and earth, we are gathered here today. Send us your Holy Spirit to be our guide and give us the wisdom to understand every topic that we are going to discuss. This we pray through our Lord Jesus Christ, your Son. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Makalingkod ang tanan. Mayong hapon atong tanan. Kini ang tigom karon sa atong mga board members ug sa uban nga mga stakeholders na miabag sa Kapitulyo. Una sa tanan, ang atong labing unang babaeng gobernador ng Lalawigan, Governor Gwen Garcia. Atong mga board members are the following, gikan sa 1st District, niya sila si Board Member Raul Bacaltos, Board Member Yuli Daan, gikan sa 2nd District, Board Member Edsel Galios, gikan sa ika-4 na distrito, niya si Board Member Rasi Franco, from the 5th District, sila si Board Member Red Duterte,
o Board Member Nix Magpale. From the 6th District, kanilang si Board Member Glenn Anthony Soco. Gikan sa 7th District, Board Member Dong Baricuatro o Board Member Jerome Librando. Ang atong PCL President, Honorable Caroline Bacaltos. Sangguniang Kabataan Federation President, Honorable Jericho Rubio. Gikan sa DTI Region 7, Regional Director Maria Elena Arbon. Ang atong DTI Cebu Provincial Director Rosemary Quinanola. Gikan sa Department of DENR si Charles Palore. Ang atong kadaguan sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry, Mr. Stephen Allen Yu. O ang mga sakop sa Board of Directors. O ubay-ubay na mga leading hardwares and construction suppliers o leading supermarkets o partner merchandise outlets. Ato silang pakpakan. Daghan kayo sila karhapunan. The meeting proper will now begin. Kung itugyan ang microphone nga sa atong presiding officer, ang atong labing unang babaeng gobernador ng Lalawigan. Under her, Cebu is the best. Ang probinsyana, Gobernador Gwen Garcia. Maayong hapon atong tanan. Maayong hapon sa atong mga provincial board members. Sa MCCI, headed by its President, Stephen Yu. Ang atong Regional Director, R.D. Arbon. Ang atong Assistant Regional Director, ARD Pabre. Ang atong mga construction suppliers, hardwares, supermarkets, and other general merchandise stores. Kanatong tanan, mga binati, pinalangga na kung kaitsunang Subuanon, by birth, by choice, or by heart, ay nagkatuyog ng tantanan sa tanan ng mga kalipay at kalisdanan, mga Subuanon ta. Ni atong nilabay nga Disyembre 16, mga alas 8 kapin sa gabi, iduaw ta o usa ka mabangis na bagyo na giuyog, ilangkat, o giguba ang kadaghanan sa mga kabanayan o uban pang mga infrastruktura sa 36 ka local government units ubos sa probinsya sa Subo. Ang mga distrito nga naigo mao ang primerong distrito, segundo, tercero, parte sa quinto, sixto o septimo distrito. Sayod ko, kay gilibot naman din ako. Pirmi sa gabi ng tabo. Pagka-Lunes, Huwebes sa gabi ng tabo. Pagka-Lunes sa buntag, ipadulong nako ngadto sa sur. Kay ang taho mao na ang labing naigo mao gayon ang atong mga kanusuran dito sa southern part of Cebu. Kutob rata ato o Sibunga kay labihang daghanang mga nakaalin ng mga poste sa kuryente o mga kahoy nga dagko, mangga, lubi, nagkadilaing ng mga nakahuyan na nagbabag. Sabado, nakahulam ta og helicopter gikan kang Congressman Sunny Lagon, nag-aerial inspection ta kay aron ako makita kung asa ko pwede makalusot. Apan limitado ang atong pag-inspect kay gamay ang chopper, dili mahimong dugay dito sa IRED.
apan anang Sabado nakig-meeting na tadaan. Sa labaw nga gikinahanglan una natong buhaton. Masayod nato, masayra nato ang power situation. Kay daghan ang naggawas nga mga istorya nga kuno-kuno, kay naguba kuno, ang kini kuno, paabtantag, 2-3 ka buwan, usa musiga, usa nakig-meeting na ta. Sa NGCP o sa distribution utilities, BECO, si BECO 1, si BECO 2, si BECO 3. O dinha, nakuha nato ang commitment. Samtang nagpadayon pa sila og assess sa situation, nakahatag na sila commitment ang distribution utilities nga pasiga na sila o pipila ka parte sa dakbayan sa Subo. O labing importante alang sa probinsya, pipila ka parte sa probinsya. Nagpadayon ang atong series of meetings. Nakita nato ang suliran sa bangko, naglinya ang katawhan, ipangitaan na nato solusyon. Nakita nato ang suliran sa fuel, nakakos og traffic ang naglinya in town nga mga sakyanan, apan nahimo usab nga dakong concern ang hoarding kay nagpanic buying ug gawas ni ana do na say pipila nga namintaha na maligya, black marketing na mahal ug maayo ang gasolina o product nagpangitaan usab na nato solusyon. Wa na karon din sa Subo, ambot sa uban apan wala na. Matag adlaw ihuna-huna nato unsa pay atong mahimo. Nagpatabang ta sa army, nagpatabang ta sa kapulisan, nagpatabang ta sa mga contractors aron makapahulam sa ilang mga equipment, kuyog sa mga operators. Ang army nagpadala og mga sundalo mutabang sa clearing operations. Importante ang accessibility. Nakig-meeting ta sa telcos, Globe ug Smart aron makahatag usab sila og commitment kanus ang mahibalik ang communication. Kanina buntag, nag-meeting na usab kita ng aning nakadilaing sektor, lakip na ang DPWH para makahatag og update. Niyanang maong meeting, lahi na kaayo sa kahintang nato. Itong unang Sabado, human sa Bagyo. Matag adlaw makakita tag improvement. Ug labaw sa tanan, ang mas importante mao nga makakita ang katawhan nga karon nakaantos nga dunay gobyerno naglihok. Nga dunay naningkamot nga maalibyo ang sitwasyon, nga matabangan ang labaw nga mga nagkinahanglan ug labaw nga nag-antos karon, labi na ang mga kabus. Sultian kamo kaduhan ako nilibot dito sa sur. Sa unang Domingo human sa Bagyo, nangit-ngit ang tibuok isla, the whole island of Cebu was in darkness. Nilibot na ko. Ikinahanglan sa ubang parte nga magmotorsiklo ko kay dili magian indan. Ang uban ni agi kas bukid. Apan importante nga dito ko nakakita ko aron magiyahan ko og unsay direksyon nga sundon kinsay tawgon unsay solusyon. Niadtong milabay nga Domingo nibalik na sad ko. 23 ka mayor ang akong gikahinabi. Ug samtang ang uban ni taho nga dako kaayo kadaot ang kini nga gym, ang kini nga munisipyo, tinuod man nakit-an ko man. Apan giingnan nako sila i-prioritize nato ug unsay unahon nato pagsulbar. Kay kung sulbahon tanigdungan tanan, magyagaw ka. Mo magani pirmis pa lang human sa Bagyo, nasayod nako ang labing una natong buhaton, clearing. Limpihon ang mga daan, tagaag access. O kaloy sa Diyos, umuadto mo, norte o sur, okay na ta. Cleared na ang atong mga major thoroughfares sa 8 ka teams na atong nahimo, inabagan sa army, inabagan sa atong mga contractors o kapulisan. Karon dili na ang mga main
national roads sa province lang ha akong istorya. Dili na ang main national roads kinahanglan natong i-clearing, nagtabang na kini sa nagkadilaing mga kalungsuran aron kadtong nagkinahanglan pang i-clear ang mga interior roads pasidulong sa mga barangay karon itabangan na ang atong mga mayores. Human sa clearing, idungan nato ang pagbalik sa kuryente. Ug naningkamot ang atong distribution utilities. Ang uban wa nay tulganay. Bisan pa sa kadakop sa kadaot. Daghan kaayo nakita mo. Daghan ng mga poste na natumba. Ikinahanglan nga ang atong distribution utilities abagan sa NGCP kay dito nagagikan. Mao'y mudawat sa power dito gikan sa NGCP. Ang power nga gikinahanglan nga iapod-apod i-distribute sa BECO, sa BECO 1, sa BECO 2, sa BECO 3. Ug mao kanang ato kana gayud gipwersa nga maglingkod dungan NGCP sa BECO 1, 2, and 3. Nakip na ang BECO. Aron ang tanan mudawat sa tagsa-tagsa nila ka obligasyon o responsibilidad. Kaluoy sa Diyos, we are on track. Except perhaps for Compostela, ang 11 kalungsod ug 2 ka dakbayan pasidulong sa norte fully energized na, hayag na ta dito. Diri sa western side, which is sa BECO 3, Balamban, Asturias, Tuburan, Toledo, ang main highways ug ang uban ng mga barangay sigana. Musunod ang pinamungahan ug aluginsan before New Year. Ang dako kay problema ang sa BECO 1 nga nagsugod gikan sa Carcao. Kutob Santander, tuyok, Agi Barili, Kutob Santander, tuyok, lakip na ang Argao ug Sibunga. Apan sa paningkamot usab sa BECO 1 karon nagsiga na part of Malabuyok bisan ka apil ng Alegria, siga na usab ang Hinatilan, ang Sambuan, Santander, Oslo. Uluon musiga na in 1 or 2 days. Ang nagpabili na lamang na wala pa ug di pa ma-energize kay labihan ang kadaot Alcoy, Dalagyat, Argao, Sibunga. Karkar, part of it, doon na nasay suga. Wa na tay linya sa mga gas stations. Yang wa na natutugti na container kung dili idiretso maski pa ipa-full tank na pandiretso sa tangke sa sakyanan o motor. Ibutangan usab nato price cap. Diesel or gasolina, kung niya sa metro area, puto ra kadiya. Kung gawas, doon na sa. Ang Department of Energy ni apil pagpirma sa atong executive order. O gikinahanglan ipaskin sa matag fuel station ay kini inspeksyonon sa DOE o kaluoy sa Dios. Medyo nasulbad-sulbad ka na. Wala tayo taas nga linya sa ATM kay gipaablihan nako, giingnan nako mga bangko, switch kung online man mo o na naglisod mo kay wa tay telcos karon balik ka og manual. Utangig mga tellers aron makapa-withdraw over the counter. Natabang-tabangan na sila. And what I told our 23 mayors nga nguban nagpakita sa mga kadaot sa public infrastructure ningon ko, ang prioridad nato karon una. Ningon ko kay one priority at a time para klaro ug ganid ang atong trabaho. Unahon usa nato ang mga kabalayan. Kaya nakakita ko sa mga nahugmak ng mga balay. Ang uban nanlupad ang atok. Dunay totally damaged, dunay partially damaged.
ika-istorya nako atong Biyernes human sa Baguio. Kadihang ikinahanglan ko manaog sa sakyanan kay dili na makapadayon sa daan. Ubay-ubay ang nagpaktas, pasa ang mga sakot. May mga nanuol na ko. Nagsugilon nga nawala na lagbalay. Gilupad. O kaha buslot ang ato. Apan bottom line, nagpariha ang ending, pero sige lang go. Bahala guba ng balay. Importante, buhi. Kibaw ko kadaghanan ninyo nadungog sa na ninyo. Maski kamo tingaling inyong mismo mga negosyo, panglupad sa tingaling ato. Nangabasa ang inyong baligya. Pero sige lang go. Importante, buhi. O mao to ang akong mensahe ni atong Pasko, mao kini. Dili ko makaingon og Merry Christmas. Kay unsa may naka-Merry niining Paskuha karon. Daghan kaayong nag-antos, ngit-ngit, way tubig. O ang kadaghanan way makaon. Bisan kung nagkamot ang mga hatod gyud, diha-diha dayon bugas o mga canned goods. In spite of the difficulties, apan daghan ang nag-uol. Mo nang I could not take it out of my heart to say Merry Christmas kay dili gyud Merry ang atong Christmas karon. Di kay ko makaingon malipayong Pasko kay wa tayo nalipay karon. Ang akong mensahe mao, dili nato sa ulugon ang kalipay, apan sa ulugon nato nga kita aduna pay kinabuhi. That this Christmas is a celebration of life. Sa ulugon nato ang kamatuoran nga giangkon paghihapon nato kadtong labing pililhon nga butang niining kalibutan nga dili mapalit og sapi og dili mailisdan atong kaugalingong kinabuhi. And we have gone on from there. As I said, hinahinay ta nga nibangon. Karon gipatawag ta mo kay priority na usab nato karon to rebuild. Tagaan usab nato o focus kadtong libo-kalibuan. My numbers are growing every day. Out of reports from our LGUs, libo-kalibuan nga naguba, whether partially or totally damaged. Nga mga pamilya apektado tungod sa Typhoon Odette. When I say apektado, unahon usa nato sama sa giingon ko. Let us define it. Affected kay naguba ang balay. Dili usa katong nang affected kay nalisang sa bagyo. Dili usa katong na-affected kay nadaot ang negosyo. Ayaw usa. Kadto usang wa nay kapuy-an o kaha mga jet nga di mo uwan kay diretso ang tubig ngadto sa ilang mga puy-anan. And so I called our board members kay sila ang labaw na hibalo sa ilang tagsa-tagsa ka distrito kung kinsa ang mga construction suppliers, hardwares, Coco Lumber or Good Lumber suppliers, lakip na sa atong existing i-appeal nako nga mga major chain supermarkets and general merchandise. Nga naman, kay buhaton tani sama sa Sugbo Negosyo. The very successful Sugbo Negosyo nga nakatabang og kapin 8,000 ka mga gagmay nga mga entrepreneurs. Kung diin
do na tay giapod-apod nga kantidad apan dili salapi, dili cash, coupons nga dunay QR code. O ang beneficiary katong napili nga negosyante maoy moadto ngadto sa partner stores, partner merchants aron mapalit niya ang iyang mga gikinahanglan pagsugod o pagpalambot sa iyang negosyo. Automatic ka na inig-scan sa QR code, automatic ka na nga mo-deduct sa iyang total nga makuha. So doon na running balance kanunay. Importante sad kay every time iscan kana sa cashier, mo feed, mo diretso ka ng maong data diri sa atong central system. O ang matag partner merchant makit-an dayon ang running total sa balayranan sa Kapitolyo. Ang katong atong mga existing merchant partners sayod na niini nga ini-kolekta nila, ini-presentar sa billing, labing dugay 5 ka adlaw pabayran na dayon. Dali raman ang pag-verify kay ang inyong claim ma-validate man dayon sa atong database. And ingno nato paagi niini ang pag-apod-apod ug ayuda sa mga apektado nga pamilya. Dili kwarta kay init kaayo ang kwarta. Ug ang labing lison kung ang atong tumong pagtabang so they can rebuild their homes, so they can rebuild their lives. Ang lisod ni ana inigdawat sa kwarta, ang maong kwarta gamiton ipalit og tanduay, ipariband sa buhok, ipalit og bag-ong cellphone, and worse, ipusta sa tigpakay. Wa gyud ma-rebuild ana ang kahubobra. O balik lang ang kaaliputo kay wa na say kwarta. Busa ingno nato kini nga paagi. Moingon mo, will it work? Yes, because it worked with Sugo Negosyo. Sultihan ta mo, pag sugod na mo, pipila ra ang ni-join nga merchant stores. Nga naman, hindi mo to. Gobyerno ra ba na? Dugay ni mabayaran. But after the success of Sugo Negosyo 1, karon labihan daghana na ang naki-partner nato. And this is my challenge to you. Kamo, nagipanawag karon dinhi sa Kapitol. Kung gusto ba mo makipart-partner sa Kapitolyo. Ang pamaagi niini mao, i-honor ninyo ang coupons. Nasayod na mo, maglista man ta. Maura ni ang ilang makuha. Maura ni ang ilang mapalit. If it is beyond that, mugawas na sa among database, di mong bayaran. Lain pa, I hope that at the end of this meeting, makabutang na tag price cap, sama sa gibuhat nako sa gasolina o krudo, nga gi-honor karon sa Tri-Cities o sa ubang mga local government units sa probinsya, kay kana gipirmahan sa atong regional director sa Department of Energy. Mauna, nga wa na tayo overpricing ron. Ang ako niini tumong magkasabot ta pilay price cap sa SIN, depende kung gauge 24, gauge 26, depende sa gibag-on. Pilay price cap nato sa lawanit, pilay price cap nato sa plywood, pilay price cap nato sa lansang, numero, tama na, depende sa numero, o gilakip nako ang Coco Lumber, kaya aron mag-set tag price cap per board foot, o lahi pod ang Good Lumber.
So mo na ang atong sabutan karon busa niya ang BTI o niya usab ang DENR. Because I think I do not need to belabor the point. The very first executive order that I issued Friday morning, right after Typhoon Odette, was declaring the entire province under a state of calamity. These are not normal times, and therefore, we can impose a price freeze. We should impose a price freeze. We have done this, buhat na ni nato sa krudo o gasolina, buhat tong tasadli. Magsabot na, maminaw ninyo. Maghangyo ay tas presyo, pero in the end, sabutan na to. Nga di mo kabaligya beyond that. Mind you, this is the first time na ako ning i-anunsyo. Initially, ako nang gi-meeting ang atong budget officer, ang atong accountant, i-review na nako ang atong 2021 budget. Ako na usab gi-review ang 2022. For starters, mugahin ang probinsya sa Subo og 1.5 billion pesos para pagtabang sa atong mga naigo sa bagyo. That's 1.5 billion that we will pump into the economy. Nga maapod-apod ninyo, nga makatabang sa inyong mga negosyo. Busa kini atong buhaton karon sa pagtabang ni ining mga pamilya nga nanguba ang mga balay. Twofold. Duha ang igo. Una sa tanan, ang labing obvious, nga makapaatot na pud sila, nga mapaayo nila ang mga naguba, dili man tingali tanan. Kay wasad ug dili kaya sa bisan unsa nga gobyerno, bisan pa sa labing dato, nga kung dunay naguba diha og ni kantidad og 500,000, tagaan na mo 500,000, di na kaya. Hundreds of thousands ang naapektuhan. And I am not going to spend the entire capital resources just for this. Kay daghan usab ang kinahanglan pa nga atong atimanon. But suffice it to say, 1.5 billion will be has been appropriated. Ako na lang gi-earmark aron sa atong mga kaigsuunan aron makapalit. Una sa tanan, as I said, first goal, makapalit sila, makapaayo sila sa ilang mga panimalay. Apan, the second goal is to help you. Kaya ba ko apektado sa mo, nabinagikan mo sa mga distrito nga nangaigo? Apan, kining maong kantidad anha usab gastuhon sa mga distritong naigo kung diin anaa ang inyong mga negosyo. Inyo ni future nga halin. O dako na kay nagtabang. So I hope nakasinabot we hope that at the end of this meeting, ato nang masabot ang presyo para maka-issue ko executive order. Ang kining mga presyo sa SIMBA under DTI. Ang presyo sa plywood under sa DNR according to DTI. Hibaw ka na? Kurang ka na kurang. Ingon ang DTI. Under the Price Act, hibaw ka? Aw lagi ba? Mo nang niya ka. Kay kamong duha, well, si RD Melicor, atong RD sa DTI, maoy mukuyo og pirma nako sa executive order nga akong pirmahan. Kung diin sama sa executive order sa price cap nato sa gasolina o crudo, mao sad ni atong buhaton.
niining basic building materials. So ayaw na lang i-appeal nga maglantugi ta diri, tagpila ang chandelier, tagpila ang kapaman aircon or kaha kanang Italian tiles, ayaw ka na i-appeal. Ha? Basic building materials. Alang gyud taon ni sa ato mga kaigsuonan nga walay igong ikabalik o pabarog. Nakakita ko atong Domingo ni tuyok na sad ko, nakita ko mga subuanon. Nag-recycle na in town sa mga scene nga naglupad. Naningkamot maski na lang. Nga doon na sila gamay proteksyon. Gikan sa kainit, gikan sa ulan. Alang ni nila. Dili ni alang ni adtong adunay 3-story nga mansyon. Unya medyo nilupad ang aircon. Unya naguba ang gamay niya nga azotea. Wa na labot. Okay? So mona para paruhay lang ka. At kadto yung labaw nga nakinahanglan mo atong tagaan o prioridad. So where do we go from here? Bisay mo take up sa una sa tanan, maybe I would like feedback gikan sa atong mga construction or hardware suppliers. I-define unsa may basic building materials. Bahin sa GI sheet, bahin sa plywood, bahin sa lansang, bahin sa lawanit. May I ask for a volunteer? Don't worry, di mo. Yeah, introduce you, but they cannot introduce themselves sila tanan. So would somebody please stand up? Anybody who would dare to speak? Charles? Of Cebu Overseas, please. Charles, go. Good afternoon. So we were also discussing earlier with Stephen also brief us about Cebu. So I think our company is also part of it. I also would like to invite the other stores here to also be part of the Cebu Negosyo because it's a very good program. So I guess with Director Nanette, I think maybe you can start the ball rolling on the prices if you can show us so that because GI sheets and some of the other basic materials are not our expertise because we're also more on finishing and steel bars. But we also have here representatives from people who are selling GI sheets, so they can also comment on the price and other needs. Good afternoon, everyone. Maybe I'd like to speak first lang to open the to set the tone. First of all, I'd like to greet the best governor of the #1 province in the Philippines, si Governor Gwen Garcia, our honorable provincial board members, Regional Director Nanette Arbon, Regional Director Charles Menicor, Provincial Director Rosemary Pinanola, our esteemed colleagues. I saw here officials from the Hardware Consolidated, no? Si Bernard Siya, this ones I see, si Jojo Espeleta, and si Charles Ko. Atong mga esteemed partners sa Cebu Negosyo, our officials, Beverly, Marco, no? Good afternoon. With this tragedy, no, brought about by Typhoon Odette, really, our good governor's heart goes out to all Cebuanon. Kay grabe yung kayo ang devastation, especially central and southern Cebu, no? So the goal here, as stated by Gov, is basic materials, how to, through the programs similar to Cebu Negosyo in terms of reaching down to the intended beneficiaries, unsaon nato, how do we get the items that we need at the right time and at the reasonable price. Kay kabaw man ta karon, of course, based on my initial conversation, nagniit na gyud. In fact, naurot na kuno ang katong uban nga GI sheet, no? For example, no? I'll go straight to the point. So, we would like to hear from you how we can do this. Kay kanisya is really also our social responsibility, no, to the community that gave businesses to the business community.
So, ang atong goal is to have the supply at the reasonable prices. Kaya syempre karon, initial impact, some of the prices musaka gid siya, mo skyrocket man siya. And it is unfair also nga at this adjustment stage, let's say sa among conversation, maybe in the next 2 months, next 1 to 2 months or 3 months, no? Okay, rebuilding, grabe man ang damages, so magkanihit mo, skyrocket ang presyo, di po fair, no? It's not fair to the government, to the people nga naglisod na gali, makapalit pagit sila, taas kayo nga unreasonably double, triple nga presyo. No? We don't want that to happen. No? I'm not saying that's happening, pero we don't want that to happen. So, ang atwa is, that's why we will start with DTI to discuss the prices and the affected items. No? Okay, as mentioned by Gov, we are in a state of calamity. Naman tay control sa prices. So si RD Nanette will be stating here the items, construction materials that are affected. And we'd like to hear out from you, unsay comment ninyo, ani. And if you have issues on supply and other items, please feel free to voice out in this forum after RD Nanette. So thank you. Okay, so may hapon na itong tanan. So ang DTI, as of December 28, nag-monitor ta og 56 kabuok na mga hardware stores, kana bang Gabalya Construction Materials na stores. So all over Cebu, no, the province of Cebu. So naami based sa among monitoring si Gov, sa EO ni Gov, based sa EO ni Gov sa DOE, yang cluster na ay Metro Cebu, na ay katong component cities and kuan, and na katong mga island, mga Bantayan, Camotes Island, na. So we also follow that to track unsa may diferensya sa mga presyo kung naka sa HUC, naka sa cluster 1 na Metro Cebu, including the city of Talisay, Manila, municipality of Manila and municipality of Cordova. Cluster 2, component cities and municipalities of the province of Cebu, but located within the island of Cebu. Cluster 3, component municipalities not located within the island of Cebu, such as the municipalities of Padidejos, Bantayan, Santa Fe, San Francisco, Coro, Tadera, and Pilar, so kato mga island. So naata na low, high, average. So daghan kayo ni siya. I think ang first discussion is, nanapot tayo mga presyo coming from our, kanina natin presyo coming from retailers, napot tayo presyo coming from our wholesalers, big enterprises, and federal north hardware. Karon, ang atong construction materials nga gi-monitor, natin gauge, daghan po siyang klase. So katong gingon ni Gov nga mag-determine ta unsa ani ang basic load, because we have gauge 22, 6 feet, gauge 22, 8 feet, gauge 22, 10 feet, and another 12 feet. So per gauge 22, gauge 24, gauge 26, na siya 6 feet, 8 feet, 10 feet, 12 feet. So mag-determine siguro tag pila ka feet kung unsa nga gauge, no? And then common wire nail per kilo. And then plywood, I trust na sa DNR, Nipa shingles, Amakan, and Coco lumber. So I don't know if you have to read the balik, daghan naman kayo ni, if I have to read per HUC cluster 1, cluster 2, and cluster 3. So we limit ourselves with cluster 1 and 2, kaya wa man na igo ang Camotes o Bantayan ang off the mainland. So as I said, ang naigo are districts 1, 2, 3, part of 5th, 6th, and 7th. And kani nga mga suppliers, they're coming from the mentioned na 6 ka mga districts. And in the case of District 5, dili appeal ang Camotes. Kay part of 5 raman, kutob ra gyud na sa Katmon. And ang District 4, where Bantayan is part of, wala maigo.
So let us focus on Cluster 1 and Cluster 2, which involves the HUCs within the Metro Cebu area and the municipality of Cordova as well as the municipality of Minglanilla. Ingon ani pagka-cluster ang sa fuel sa nato. And ang Cluster 2, these are the component cities and municipalities beyond the mentioned Tri-Cities, including and the city of Talisay, Minglanilla, and Cordova. Ang akong proposal ani, atong kwaon tanan gauge, bahala sila. Total, sila may mopili. Katong gunit sa kupon, sila may mopili. Unsay size nilang kinanglan. Ang gauge o ang length. Muset lang ta o price cap. Diha na ta kutob. You can sell it lower. Nung dumi, nag-release na ko 1.5 billion. Magkompetensya ay na mo ana sa presyo. Kay mangita ang sila asa mas barato. Ang system lang diha nga kung mabaligya mo higher, that will reflect in our database. O di mo mabayran. Ang ako lang ihamyo sa masigihimo sa fuel stations, ipaskin na nato. Basic naman na, sale, lawanit na ba watay precious lawanit, plywood, ali ang imo din. Sale, unya, langsang, o di pa, ang kuwan sa ang sa DTI, sale, langsang, so, sim, langsang, ang plywood, imo na, no? So, sa DNR, plywood, lawanit, o lumber. Basta ko lumber. Muna ang atong basic. Wala labot ang pintal. Di na nato i-appeal. Kana ra ila pwede nga ma-withdraw. Is that clear? Ha? Kaduha nga basic nato, hibaw ko sa uban ninyo nga areas, wa pa mo'y signal. Pero mangita mo paagi kay kinahanglan tag signal para sa pag-scan sa QR code. Kung gusto mo mahalin, mangita mo paagi. And we are also, ganina nag-meeting na sa Globe o sa Smart. Hinay-hinay na nabalik ang signal nila, whether it's Smart or Globe. So kung Globe na ang inyong telepono, pero kusog ang Smart, o palit mo Smart. Kung hinay ang Smart, kusog ang Globe, o palit mo Globe. Kaya bayo mo ni sa inyong negosyo. So, muna, kinahanglan makascan. Eddie, pakita, can you please explain ang mechanics? Usa na to, i-determine ang presyo. Explain ang mechanics sa kuan, kaning coupon. May hapon ko, may hapon sa atong tanan. So mo siya ang proseso nga ginamit na to sa Subo negosyo, no, which is kanina template mo sa tigamito na to karon sa kaning i-release ni Gov nga budget para ma-rebuild ang mga households sa mga households affected. So basically, nami lista sa mga kaning accounts kung sa itong mga beneficiaries na to ng mga households, and then after mag-release ni card. So natay card niya, nakita niyo diha, nanay ilang pangalan din ha, ilang address, but naa sa QR code sa kilid. Kanang QR code, pwede na to na siya mascan sa atong mga partner merchants. I-scan ninyo ana, makakita na mo sa ilahang needs list, lagi mo tayo needs list, no? Meaning unsay allowed na mapalit ana nga account. And then i-scan ninyo, aside sa needs list, makita sa ninyo pili balancing. So kung napa na sila 2,000, 1,000, o kung nakapalit na sila sa pinag-tindahan, 500 na lang yung mabilin, makita na ninyo sa inyong mga cellphones. I-transact ninyo na, masulod na siya sa muang centralized na system para kamupod na sa mga access sa itong dashboard para makahimo mo billing. So I think namin mga screenshots sa next, no? So kani sa mga ni siyang access, tanan ng mga households, makita na namo diha pila niya sa nami running balance, pila niya na transact sa tanang merchants, pila nila nahabilin sa ilang mga cards. So
So naata na napila pa'y padung pa matransact. So mo ang ID nga atong ipakita atong istorya ganina sa kilid na siya QR code. Kanang QR code mo na siya atong scan sa atong scanner, no? Next slide please. And then mo niya kung gingon nga needs list, ma-update ni siya sa atong karon sa atong sa household katong mga scene. So kung sa to'y naa dito, mora na siya pwede na to i-allow nga mapalit nila. I think si Gov dimension nga nasa tay kanang aside sa katong mga materials no natay katong para sa supermarket. But limited na to siya na mga items sa supermarket. So appeal niya po din na magawas na siya diha tanan para kamo nga nag-scan makabalo mo say allowed din yung ipapalit nila. Next slide please. And then mo ni siya mga merchants nasa tay training buhaton ni so ay balaka kung maglisod mo kaning gamit para ni sa mga bago na kay mga original na to nga mga subo negosyo mga merchants kabalo naman magamit ani. So kada merchant naamoy merchant account sa among system. Makita ninyo dito kung pilay mga transactions na sunod sa inyong mga scanners, pwede sa mo makakuha tong scanners, pwede mo makabill. So makita niyo transactions, makaset mo billing sa Kapitolyo. The moment na maghimo mo billing sa Kapitolyo, ma-receive na namo na siya, ma-process na siya dayon kay meaning ang verification niya real time man. So pag transact pa lang ninyo daan, musulod na siya sa among sistema. So kaning scanner na to, mo ni siya katong sa cashier. So mga cellphone ni siya no, Android cellphone lang ni kinahanglan na to. Before mo makagamit ato, kamo maghimo sa mong scanners. For example, natin matindahan siguro nga tulo ka scanner, depende kung daghan mo cashier ba. So pwede daghan, pwede sa usa sa katong magagmay na tong mga merchants. Inig-add niyo din ha, nala na siya para security po, user credentials, username na password inyong iputang. Mo to inyong ilagin gamit ang inyong scanner. So muna ni siya yung makita, no? Muna siya atong scanner nga application, inig-log in ninyo sa inyong username, password, inyong ibuhat dito. Per scanner, makita ninyo sa recent transaction, kinaan yung mga tanan, isunod ba to ang katong last na transaction? So common kina ang mga pangutana, no? Inighuman ninyo sa previous transactions ninyo, makita na siya dito sa recent transaction. So mag-verify ninyo na katong inyong i-transact kanina, na isunod dito siya sa system. So, kung ready nyo mo scan sa mga household na card, i-press na ninyo ang scan QR code, bugawas na siya ang kanang camera na to sa atong cellphone, inyo na itong i-scan itong QR code. In-scan ninyo mo ito, bugawas na ang needs list, pilay balance, so of course, kabalo mo pilay total niyang ipalit, inyo i-check sa balance kung sakto ba. Kaya mo error man na kung kuwang ang inyong balance sa total niyang nakuha, no? Kasagaran, gibuhat naman na sa subo negosyo, kung kuwang, ang balanse ilang pabayaran ng cash kay sobra man ang ipalit sa tuwang household versus sa iyang napili na lang amount o balanse sa iyang card. And then natay ka ng static pin kay wala of course pandemic man bagyo man ron ang basin ang katong mga household na itong ipangtagaan walay ka ng mobile phone, no? So nihatag ni static pin kay sa subo negosyo mo na nakalahi ato required na yung mobile number kay negosyante man to sila mo send na siya random nga kanang pin, pero karon ang among appeal sa among card na siya pin nga random po pero kausaran na siya. So ilan na nang input nga pin murag kanang ATM ba, diba kung withdraw mo cash yung input mo sa inyong pin. So pa-inputon ninyo ang ato ang mga household ana nga pin, and then syempre dapat sakto na nga pin para mo gawas na yung notification na payment successful. Inig-diretso ninyo sa payment successful, ang inyong opisina sa atong portal, makita na siya diha ng transaction logs, which is transaction logs makabuhat na tag billing. So paghimo sa billing, magbutang ra mo date, kasagaran na ni weekly man ilang billing sa Monday nga date, hangtod sa Friday or hangtod sa Saturday. I-create ninyo billing na mo-prompt na diri sa mo sa Kapitolyo sa sistema na mo para i-ready na namo ang inyong katong pag-process. And I think natay requirements na katong sa yung resibo lang siguro, kopya lang sa resibo, invoice. Nasa tayo ni printable siya sa system, so ayaw mo kubalaka ni kay automatic na siya ma-generate ninyo. Inyo na ni i-download, and inyong i-print, inyo ni siyang download sa Kapitolyo, and i-claim ninyo sa inyong kanang billing. But kami, ready na sa niyan, kay naman sa may kopya ni. Ang magawas din ha, no, na transaction ID, kanusa na siya gibuhat, i-check customer, katay yung i-input ng invoice number, na pili amount. No, so kaning sa subo negosyo ni naa sila gipang like ato sa SM na to, naman sila kanang mark invoice o kanang gamay nga ma-print na resibo, pwede sa ninyo na siya i-attach. Next slide please.
So kani siya, mo na siya kanang murag hierarchy sa ato ang kuan. So nami admin access sa Kapitolyo gining tanan nga transactions nga mahitabo sa mga merchants real time, makita na namo na, makuha na mo sa real time na transactions, kilala na habilin. Nasa tayo mga merchants account which is mo na ang ibuhat sa uban nga stores sa daghang branches. I-applyan nila lahi-lahi ng merchant account ang ilang per branch para ang ilang reporting dilibubot, no? So maghimo sila billing sa katura nga branch nila. So applicable siya sa madagkong tindahan. Kung usa ra mo ka store, pwede ra mo mo-apply ang usa ka merchant. Ang usa ka merchant account pwede kahimong daghang scanner. Kay lahi-lahi man gud niya ang kanang mo cashier na to, no? Para tarong mga accounting na to ba. Like example, naamoy tulong ka shift nga kahira, buhatan nyo na siya tulong ka account para kung kinsay i-transact sa katong cashier 1, number 1, mo ito yung musulod sa sa report ninyo. Next slide. So kami hatag na mo ani sa mga beneficiary, namin gitawag og kit. So ang sunod sa kit no, na anihang card, kato na dito ilang pangalan, ilang QR code, naasad na ang needs list nila, kung say allowed nila, kung kita na ninyo sa inyong merchant app, nasa may physical na kopya na magihatag sa household para di sa sila kalimot. Nasa may instruction sa household para of course dili sila makalimot kung saan paggamit. Nasa may lista sa merchant list. So pag kanang ikuha mo sa inyong detalye, makayo mo din sa inyong address, sa inyong contact number, ibutang sa naman na dito. And of course, sa take i-add rin na ilang static pin. So unique na ang static pin nila in every card. So I think go mo siya ang atong proseso sa kaning atong card, QR coded card. So, anyway, kung complicated ka ito, tawag mo magbalik if you're interested. And then you will be into tagaan mo o maybe a half day na training yun sa una. But general summary, we are using technology to plug the loopholes of possible fraud. And more importantly, that kining gi-release nato ang kwarta gikan sa provincial government magasto yun sa intended purpose kay di ba ni ako kwarta di man ni personal nga pwede ra nin nato sa di lang ipalit na lang na sa unsa diha dili man buhis man sa katawhan ibalik nato sa katawhan karon panahon sa ilang panginahanglan ug unsa may ilang panginahanglan dili to kinahanglan silang postas di bakay panginahanglan nila nga mahibalik ang ilang atok sa balay. That they will have a roof over their heads na ma-rebuild ang balay. And we're not going to rebuild kita ang atong matabang, di po kinatibuk-an. Nang hinaon ko, the LGUs, doon na uban na naghatag na usab o assistance. I think the national government is pledging support also. But definitely, ang provincial government, mugahin yun niini nga maong pundo. Kay aron makapuno sa tabang. So, we were back to, can we agree, ang atong considered basic building materials, SIN. Unya, kanina SIN, gauge 22, o gauge 24 o gauge 26. Okay ta anak? Unya ang length is 6, 8, 10, 12. Ato? So, DI gi-collate nga data ang DTI. Sugutan. Kuman aning SIN, arita sa lansang. Ang per kilo niya, numero 2, 3, 4. So, mo ni umbrella nails. Murag mo ni ilang na kuha na presyo. Ako mo wire line kung umbrella di ay.
para na sa sino. Bitaw kinanglan kamoy guide na ako kay panabutan mo na ko ng hardware. Uy, sige daw. Tama, sa diin man ka, can you please pick up? Cebu Atlantico, Gov. O sige, palihog. Ah. Di kay para makuha. Kay naatay sekretary